there! Kumusta mga bata? O karon magtunta sa mga pamaagi sa pag-atiman sa atong palibot. Unsa kini nga butang? Para asa kini? Gamit ang basurahan sa unsang paagi nato mapakita ang pag-atiman sa atong palibot. Ang paglabay sa saktong labayanan ang usa sa pamaagi sa pag-atiman o pagpangga sa palibot. Ang pag-atiman sa mga tanom usa-usab ka pamaagi sa pagpangga sa palibot. Magtanom kita og mga kahoy para mosagang sa baha. Batasanon ang pagmintinar sa kapsay o kahinlo sa atong palibot. Atimanon nato ang palibot pinagi sa pagpanghinlo aron kita marikay sa mga sakit. O karon mga bata, butangi og happy face kung sakto ang binuhatan nga gipakita o sad face kung dili. Bunalan og sipaon ang tanom. Ilabay ang basura sa basurahan. Bubuan og kinluan ang tanom. Magsinagbot sa palibot kung walay lingaw. Pudyuton ang panit sa kindi ug isulod kini sa bulsa. Dayon ilabay sa makita nga basurahan. Ug karon mga bata, i-check ang hulagway nga nagpakita pag-atiman o pagpangga sa palibot. Og lingini kung nagpakitag pagpasagad. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Plastic bottle coin bank. Mga kagamitan: plastic bottle, colored paper, marker, scissors, ug stick glue. Mga pamaagi sa pagbuhat: gamit ang gunting, i-design ang plastic bottle o coin bank. Magunting og himuong ikog og dalunggan. Gamit ang marker, magdrawing og mata. Gamit ang colored paper, putuson ang plastic bottle. Bangagan kini para sudlan sa coins. Daghang salamat! Bye-bye!